What's up ka-adventure? I'm back my channel, Renato Adventurer. Oy ka-adventure, atong arion karon ang panginabuhian sa mga bulanon. Kining mga harvester og mangga ka-adventure. Atong suroin ka-adventure nga atong tanawon ang mga tamis kayo nga mga mangga nya maayog bunga karon ka-adventure ato makita karon diri sa mga manggahan. Maayog bunga karon tungod sa ting-init ka-adventure. Unya karon ka-adventure atong suroyon karon ang mga harvester og mangga panginabuhian sa mga bulanon. O ka-adventure atong tanawon ka-adventure atong suroyon atong arion ang mga harvester og mangga. Karon sir kanang musaka na karon sa taas sir ibabaw sir? Sa mangga sir? Kanang pila na kakatuig mga harvester og mangga sir? Mga kuan. Mga 15 katuig na. Ay 15 katuig ka-adventure. O kanang kasi nga na to sir? Kuan, Undong. Undong Medina. Undong Medina ka-adventure ang manakahay og harvester og mangga ka-adventure. Unya karong tataw sir masaka na ka dito sir. Masaka na. Okay kanang ka-adventure kanang tagpila puy kita nimo diri sir? Inadlaw mami. Kuan mi Inadlaw pila ka adlaw nimo kaha? Mga 4 ra man ang adlaw diri. 400 ang adlaw. Unya og nay mga mangga nga mga reject libre pod. Okay sige ka-adventure masaka na si Sir Undong Medina. Wag ato tanan ka-adventure, musaka na si Sir Ondo. What's up ka-adventure? Ang atong manakaay og mangga, atong harvester og mangga ka-adventure. Ato na saka na sa mangga kay nagsugod na siya og harvest ka-adventure. Ato makita ka-adventure ang bunga sa mangga karon pero tindaghana unya kay tungod kay karong panahon nating init, buwan sa Mayo. Ka-adventure, what's up ka-adventure? Naata karon diri sa Barangay Gabi, lungsod sa Ubay. Na atong makauban diri ang mga harvester og mangga ka-adventure makita atong hanyon si Sir Undong Medina nga mosunod ta dito mosaka ta ka-adventure para makita nato unsaon pag-harvest og mangga kasaka ba ka ta ka-adventure mura mag tuktok kayo ka-adventure sag dila ka-adventure ato lang sakto na makita nato dito ato makita ka-adventure na ang mga mangga nga giputos og papel ka-adventure. Unya naapog tag-iya sa kuan-sir kanang silbi mudawat sa mangga. Si sir nato kita. Sir kaway sir kaway. Atong interview niya si sir si Mrs. Sir Raman. Si Mrs. Wa diri. Sige ka-adventure ato makita karon. Mo to si sir mo na sila kanang kamo silbi kanang tigdawat sir. Tigdawat sila tigdawat sa mangga. Okay, what's up ka-adventure ato makita karon si sir nagpack na nagisuod na og kanang karton ang mga mangga nga gi-harvest dito sa ibabaw nilang Sir Jandel, si Sir Makmak ug Sir Undong. Pila ka kilo ni sir ang usa ka karton? 45 kilos ka-adventure ang usa ka karton. Kasi nga na to sir? Arnel Sevilla. Okay ka-adventure si Sir Arnel Sevilla. Pamilyado na sir? Oo. Pila ka bata sir? 4. Upat ka bata ni sir. Mapuro na college? Isa. Isa na college? Ang uban mga elementary high school pa. High school pa ka-adventure. Mo ni panginabuhian ni sir. Kaway. Sir Arnel Sevilla. Kanang sabi sir kamoy tig dawat diri. Pero lain ang tagya sa mangga. Okay adventure niya. Kaning katunan na kagaya to nakita karon si Sir Makmak, si Sir Undong, si Sir Jandel. Ikaw rin nagsildo nila. Okay ka-adventure. Onya asa ka nagpuyo ron sir? Sa gabi puro kuno ka-adventure. Okay ka-adventure. Katong mga nangita og mga brato nya guwapa nga mangga area lang si Sir Arnel Sevilla sa Barangay Gabi, Purok Ono, lungsod sa Ubay ka-adventure. Ito makita. Pila na ka karton na pack nimo sir? 17 ka karton na pack ni sir gikas pagsugod sa buntag. Man pila ka mangga nga gi-harvest niyo sir? 7 ka punuan ka-adventure unya 17 na ka karton. At makita wa pa man ka-adventure kay nagtawo man sila nag-harvest sa ibabaw at makita ka-adventure unya napay usa ka punuan nga mangga mo ni kay laser no. Duha pa ka-adventure, duha pa ka punuan kini pa og tapay usa. Silbi duha ka punuan harvest na lang. Wala marbes. Kanang 17 sir, dagan-dagan na no kanang 17. Okay ka-adventure kanang 17 ka-adventure dagan-dagan na siya nga kanang harvest. Mayo ang imong pagtanaw sir. Mayo mag-harvest karon sa mangga? Maayo ka-adventure kay buwan pa lang daan, maayo na. Mayo. Unya,
Igon sa man mo si ma'am kini si ma'am. Igsoon ni mo sir? Oh. Igsoon ni Sir Arnel Sevilla si ma'am. Kisa nga na to ma'am? Dita Sevilla. Labitan yung bana. Na yung bana ron ma'am? Wala ta sa Cebu. Atas ilang bay. Okay, Kadventure. Ato mangkita ang mga magwapa nga mangga. Ato makita Kadventure. Ang giharvest ni Sir Undong, ni Sir Makmak, o ni Sir Jandel Kadventure din sa ibabaw. Ato makita karon. Oh. Nga mga gwapa kayong mga gwapa kayong mangga Kadventure. Ato makita Kadventure mga gwapa kayong mangga. Unya Kadventure, katong mga nangita og mga gwapa nga mangga, nga dagko nga mangga. Ari ra Kadventure sa Purok 1 sa Barangay Gabi, lungsod sa Ubay. Okay, what's up Kadventure? Nanako sa ibabaw sa mangga ni sunod ko nila. Karon ni Sir Dod Ondong Medina Kadventure to sa ibabaw. Arang taas-taas sa to Kadventure sa ibabaw sa tagya ni. Okay, what's up Kadventure? Ni kat-kat ko sa manggahan. Ato makita karon ang mga nag-harvest og mangga Kadventure. Oh. Okay, what's up Kadventure? Nako sa manggahan karon sa ibabaw sa manggahan karon. Makita na to ang mga katong kaigsuonan. Si Sir Makmak, si Sir Undong kasi ano sa si Jandel, si Sir Jandel na makita na to Kadventure, Sir Jandel, Sir Makmak, Kadventure sa ibabaw, Sir Makmak. Unya to apo si Sir Undong. Diri sa mga harvester og mangga Kadventure na si Sir Makmak. Ato makita karon si Sir Undong Medina Kadventure. Ato makita karon sila. Nag-harvest karon sila og mangga diri sa Barangay Gabi, lungsod sa Ubay Kadventure. Ato makita karon nagdala sila og sibot. Sige to ba? Kadventure na po ko ron sa ibabaw sa manggahan ni sunod ko nila sa Kapuko Kadventure para makita na to ang ilang sitwasyon ang panginabuhian sa mga bulanon. Kaway Sir Makmak. Kaway. Sir Ondong kaway. Oh, Kadventure atong nga kaigsuonan. Okay, Kadventure na po si Sir Jandel. Nakaroon din nag-harvest na og mangga Kadventure kaya atong kinakusgan nga mga harvester og mangga Kadventure. Ang ilang mangga nga gisod Kadventure, ilang gisod og bakat. So makita Kadventure. What's up Kadventure? Nakaroon sa ibabaw sa manggahan diri sa Barangay Gabi, lungsod sa Ubay. Ato makita ato mga kaigsuonan nga mga bulanon nga mga harvester og mangga Kadventure. Si Sir Jandel, si Sir Makmak, si Sir Undong, ato makita karon sila dire. Sila ang kinakusgan nga manakaay og mangga diri sa Barangay Gabi, mga Kadventure. Ito makita karon. Tada nakita na to hapit na mapuno ang kang Sir Makmak nga bukag. Silbi ka ng bakat Kadventure o bukag. Mo na siya gipuno sa mangga Kadventure unya na may pisi. Isilbi na hinay rin siya ambak para ang mangga dili siya mga bunog Kadventure. What's up Kadventure? Natakaron diri sa ibabaw sa manggahan. Atong giubanan karon atong mga kaigsuonan nga bulanon nga mga panginabuhian sa bulanon. Atong gimama si Sir ganina, si Sir Ondong Medina, muadlaw siya diri og 400. May po na 400 nga sa usa ka semanang sweldo na siya yung mga 2,000 kapin. What's up Kadventure? Shout out sa mga kaigsuonan na nga way hunong ang suporta sa akong YouTube channel sa Renato Kilaton Kadventure. Okay, ito makita kaigsuonan ang pag-harvest sa mangga, mga Kadventure. Ato mga panginabuhian sa atong mga bulanon diri sa Bohol. Karon paspas ang pag-harvest ni Sir Makmak. Unya tapod ka Sir Jandel. Ato makita karon Kadventure ang mga mangga nga daghan kaayo nga gi-harvest. Unya gisod sa bukag. Ari ta Kadventure hinahinay ta kay ang mangga karon gikan gabi nag-uwan niya dangog-dangog pud ang mangga Kadventure.
What's up ka-adventure? Nako karon sa ibabaw sa manggahan. Atong gitan-aw karon ang panginabuhian sa atong mga bulanon diri sa Bohol. Ang harvester og mangga ka-adventure. Ato makita si Sir Jandel nga nag-harvest og mangga. Ato makita ang iyang sudlanan nga bakat na ka-adventure, hapit na mapuno ka-adventure unya. Na ay PC, i-down siya inighuman ka-adventure. Okay, ato makita karon. Unya ang kang Sir Makmak hapit na pud mapuno. Kang Sir Makmak Adventure. Tapos si Sir Ondong Medina ta sa likod ka adventure, ato makita ka adventure. What's up ka-adventure? Nako karon sa Barangay Gavi, lungsod sa Ubay. Ato makita ato mga kaigsuonan ka-adventure, mga harvester og mangga ka-adventure. Mao ni atong panginabuhian sa ato mga bulanon ka-adventure diri sa Bohol. Harvester og mangga ka-adventure. Unya na sila gidang silbi at kanang usay nga nanay mo gida sir? Sibot ka adventure mo na sibot gida ni Sir Jandel ang sibot para dali ra makuha ang mangga ka adventure ato makita karon. Unya ato makita ka adventure ang mangga nga kuha ni Sir Jandel gi-harvest. Unya ipaos-os na siya sir iguman. Okay, ka-adventure, if tangtangon ang PC ni Sir Jandel, unya, ihinay-hinay siya og ambak ang kuan ka-adventure, kanang ang bakat. At makita karon ang bakat, pag-iambak na ka-adventure, puno siya sa mangga ka-adventure. Unya, lami karon ang mangga karon kay dagko ang bunga sa mangga ka-adventure, ito makita. O, ito na sa ubos ka-adventure, unya, na ay mudawat sa ubos. Dawaton sa adventure na mudawat sa mangga. May mga anak sa tag-iya sa tigdawat sa mangga mo dawat ka adventure. Na ang pagtinabangay niya to makita karon si Sir Jandel nga nagkuan sa PC. Unya to makita si Sir Makmak nga nag-harvest pagapon ka adventure. Kuang paggamay ag iya ka adventure. Unya si Sir Ondong to ka-adventure sa likod ato makita karon ka-adventure si Sir Ondong tapanag sige pag-harvest. Kapila na nimo kuan sir ambak sir, kapila na. Bawa pa na. Paspas si Sir Jondel ka-adventure naka-harvest. Paspas si Sir Jondel si Sir Makmak hapit na pud mapuno. What's up ka-adventure? Nako karon sa ibabaw sa manggahan. Nako karon diri ka-adventure nag subay sa atong mga panginabuhian sa atong mga bulanon diri sa Bohol ang mga panginabuhian, mga harvester og mangga ka-adventure. Unya nindot kayo ang ani karon sa mangga kay dagko ang mangga karon ka-adventure ato makita karon sa ubos to anay nang gipang packaging gisod og karton ang mga na-harvest kay pito ni siya ka punuan nga mangga ka-adventure. Naay nahibilin nga duha kapunuan ka-adventure nga ayla pang harvestonon nga mangga ka-adventure. Di kani kain ka-adventure nga naay matagak sa pagbira sa sibot. Muna kung matagak ka-adventure mahimo siyang reject kay nana siya bunog. Munang kini nga tong mga harvester og mangga kanyo sila kanang ila juning di basta-basta ni ka-adventure ila juning tarungon og pag-harvest. Kay kung namatagak usa kana siya dili na siya good mahimo siyang reject kay bunog na siya na siya daot sa mangga. Walang mga abtik nga tong mga harvester og mangga diri sa Barangay Gabi, lungsod sa Ubay ka-adventure. Okay, shout out ko awat dito sa ubos ka-adventure sa mangga nga gisod sa bakat ka-adventure. O to si Sir, ato makita karon si Sir. Wala siya tag-iya silbi sa mangga nga gi-harvest ka-adventure, siya ang tigdawat sa mangga nga ilang gi-harvest.
Okay, tanapod ka Sir Makmak, tanapod yan na pong paubos ka adventure ang mangga nga gisod sa bakat. Tay ni dawat dito ka adventure. Okay, what's up ka adventure? Nagsugod na po si Sir Jandel og sud sa bukag ka adventure sa bakat sa mangga kay ganina kuan siya nagsilbi iyan ang kanang gipakuha ang mga mangga sa sud sa bukag na po'y tigdawat sa ubos karon nagbalik na po siya og harvest ka adventure ipasaka na po ag bukag o bakat so, makita karon. Okay, what's up ka adventure? Natakaroon diri sa atong mga kaigsuonan diri sa Barangay Gabi sa mga harvester o mangga ka adventure to makita karon. Na si Sir Jandil nagsugod na po siya og harvest ka adventure. Talapod ka Sir Makmak, yan na pong gipasaka ang bukag nga sudla na pod og hinarvest nga mangga ka adventure. Okay, what's up ka adventure? Nako karon sa ibabaw sa manggahan diri sa Barangay Gabi, kauban na ho ang mga guwapo nga mga harvester. Hilabi na gayod ni Sir Undong ta ka-adventure na po nag harvest na po og otro si Sir Undong ato makita karon. Iyan na po gipasaka ang bukag ka-adventure. Nagsugod na po siya kay pa may dagang harvest sonon sa ibabaw. Unya, yan na po gikuhan ang sibot ka-adventure. Mo ni panginabuhian nato sa mga bulanon ka-adventure diri sa Bohol ang harvester og mangga. Kini ato mga kaigsuonan diri sa Barangay Gabi lungsod sa Ubay. Mo na gyud ni mga dugay-dugay na gyud si Sir Undong ka-adventure to na po gisaka ni Sir Undong nga bukak. Mo na po nay sudlan nila ka-adventure. Unya si Sir Makmak na tapos nag-harvest pa siya sa lain nga part sa mangga. Kita si Sir Jandel tapos nagkamulo pa og harvest ka adventure. So makita karon ka adventure si Sir Jandel. O na ilang panginabuyan harvester og mangga ka adventure. Okay, tanawa to makita ka adventure ang pinakagwapa na mangga to makita ka adventure diri sa Barangay Gabi, Puro Puno. Pakontak na to si Sir Arnel Emilia. Yan, napag-adventure ang mga hinarvest. Priskong nga mga mangga ka-adventure. Kunya, musok kayo, musok pas. Kanang, kasi nga nang bibingka. Ha? O, makita na to ang pirting. Ito pa ka-adventure. Kunya, kung mahinom ni pirting, kami sa makita ang forma. What's up ka-adventure? Makita na to ang mga hinarvest nga mangga. Kunya, di pa di na dyan tangtangan o papilmam no. Silbi huton lang siya itapon sa katong silbi agasanas yung katong luga. Kung magbutang o perminti ba pa siya. Okay ka-adventure. Ato makita karon ka-adventure ang mga mangga. Mga gwapa kayo nga mga mangga ka-adventure. Sara ka-adventure. Pero ka-adventure, nagpasalamat po ko kay gigahinan po kog mangga. Na nagigahin nila para nako, tagaan po ko nilang Sir Arnel Sevilla, buotan ka ni Sir Arnel Sevilla. Morning mangga gigahin, nana sila gigahin ng mangga, nako ka-adventure, makita na to, mo ni siya, gitagaan ako mangga, 8 kabuk pag-adventure, o nana ko'y dadon sa pamilya ka-adventure, mangga niya. Ang swerte ka ka-adventure kay naay mangga gihatag si ma'am, o si Sir Arnel, singkit nga mangga, kanina ka-adventure makita. Kanang ma'am tagsaray singkit ka mangga ma'am o ka-adventure ingo si ma'am o si Sir Arnel kaning mangga nga kanang singkit tagsara ni Sir tagsar ko no ka-adventure ning mangga nga singkit unya sa 100,000 nga mangga may kuno nay usa ani talagsaon ra ning nay singkit unya gihatag nila naho para paswerte. Ako po gidawat ka-adventure na po gihatag nilang mangga ka-adventure mga 8 ka buok. Salamat po ko nila nga gigahinan po kog mangga. Oh, salamat ninyo ma'am sir sa mangga inyong gihatag.
Okay ka adventure at makita karon ang pagpak ni Sir Arnel sa mangga. Unya timbangon pa rin siya Sir Arnel? Oh, timbangon. Timbangon pa oh. Unya ta si ma'am nagsige pagkuan. Unya kaning gagmay ma'am, brato na ni siya. Kanang nay good unya na poy kanang mga gitum-tum-tum mo na siya. O sa man ang LO ma'am? O sa leftover. Ang LO ka adventure gitawag siya leftover. Kay katong mga pinilian. Kini ang good ka adventure mga guwapa piskay kaayo. Murag buwan piskay. Mo ni ang reject. Ang reject ma wasa repeat. Kining bakat may reject. Oy ka adventure pero brato ra ning reject. Bra ka adventure kung ari mo sa Barangay Gabi, lungsod sa Ubay, sa Purok Ono, diri si ni Sir Arnel Sevilla. Unya ka adventure makita na mangga na hagbong. Di jud kalikain ka adventure na mahagbong unya. Tapos si Sir sa ibabaw, si Sir Makmak. Si Sir Makmak at makita sa ibabaw ka adventure niya. Di kalikain ka adventure na mahagbong na gisod pagpapil. Kini murag hinog-hinog na ni siya. Na-reject ka adventure nga ni. Reject na siya, ma'am. Reject ni siya. Ila ini reject kay. Tagpila kilo sa reject, ma'am. Ako lang ila ining reject. Sir, kaya akong paliton. Ako lang palitan ng reject kay may lang ako lang dungagan tong inyong gihatag. Kay brato ra mga reject adventure 30. O tapay gihatag nila nga 8. Upat kog 30 kay dako-dako na gyud ni siya masud as mga bata. Sige lang tagpangita diri adventure og nay mahagbong. Kaya makapalit tag reject. Kay kung mahagbong siya di baka man siya makanang mabunog. Mo na ni ang good, sir. Okay ka adventure mo na ni siya ang good gisod ni Sir Arnel sa karton unya. Timbangon na siya Sir Arnel. Timbangon. Okay. What's up ka adventure na ko karon padung na ko uli ka adventure na human og harvest ang mangga diri ka adventure sa Barangay Gabi. Nagpasalamat po ka adventure gitagaan pog mangga ni Sir Arnel Sevilla og ni ma'am. Unya ni palit po ganina og kanang reject adventure tag 30 ra ang ilang reject diri ka adventure nga mangga. Unya karon adventure na human ang pag-harvest sa mangga ka adventure. Naka-harvest sila mga 25 ka karton nga mangga ka adventure diri sa Barangay Gabi. Unya daghang salamat ka adventure maghinawat ka nang malipayon mo sa akong video. Ay kalimot pag-subscribe sa akong channel Renato Kilaton. Unya kalimot pag-click sa notification bell para makasunod mo sa akong daghang nga video. Daghang salamat ka adventure. God bless. Kaway sir, kaway. Ma'am, kaway ma'am. Kaway. Kita sa video ni. Oh.